Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor? Ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas. Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Di ata, Athena. Anak tadi ha mamalit og motorsiklo. Siguro ka? Mihatag lagi si mama na akong kwarta para palit na to og motor. Tagsata, aron atong magamit. Okay. Ali, manood na tadi ha sa tindahan og motor. Sige, tana. Marag gamay rang customer, no? Mura magduhara na. O ikaw pa ta. Bitaw, may G. Maugyod. Uy, Maxio! Uy, Tulis! may G. May armadong tao. Huwag mo sikit, ha? Huwag mo sikit. Ako sikit, patay. Nga naman ni Athena. Hapa ka na! Hapa! Hapa, may G. Nga naman ni. Tulis ni! Ginoo ko. Hapa, may G. Hapa. Hindi ko! Tayo ang tanan niyong hali. Pagday. Diyong na! Gusto ka mo sinod ka? Hatang na kwa! Iyak ka na ilang may patiya! Na, nagsige naghatag sa kwarta ang cashier. Athena. Hapa lang ha, patay na mo. Tungod kay, nakauna sila. Nakauna sila di una to. Huwag mo barong kanya! Huwag mo barong! Pagpili ka mo magkaba! Huwag mo barong kung sino na mo! Naghinay na sila og sibuk. Tuwa sila paingon dito sa ilang mga motorsiklo nga nakaparking. Ug kay mga backup eh. Tuwa na sila.
ako halin hulot. Oh, Sir, pilay na da, sir. hulot ako halin. Habi to, kaya ni 50,000. Oh, Dako di na da? mga talbahis, mga salbahis. Kapila naman katulisa, sir. Karon ba itabo ako itulis? Wa ka makaila at mga tawhana, sir. Saan ako magkaila? Doon na tabtabila daw. Ni ami sir, mo palit mi og motorsiklo. Duha ka buok. Ay, salamat. Nakolin, dali mo. Basig mo balik to sila, sir, ha? Og tuliso na sa ka. Basta sila balik. Andam na kong busil. Mao ka na sila? Nilampos baka sila? Niabot na ang mga batos ni Master Jolo. Amo, Jose, ayaw. Oh, Niya na sila. ipa-report. Milampos ba sila? Oh, very good. Okay. Kay nilampos ka mo. Upat ka mo, sa bakap. Tag 20,000 ka mo, tag-usay. Okay, Master. Kontento na ba ka mo ni Ana? Okay, radyo rito. Ugma, bira na sad mo. Reglado radyo rito. Huma naman ang tindero og mga motor. Kadto na sang lumber. Nga naay dakong lumber, di ba? Yeah? Og kusog kayo ang halin, di ba? Mao kinay tirahin ninyo ba? Reglado radyo rito. Ay mo pagsigi og tawag na kong senyorito. Peligro og dunay makabati. Tawag ko ninyo og Dragon Boy. Oh, Dragon Boy. Bate, Dragon Boy. Marshal! Yo! Sa manyor. Natagbaw ko na. Gilum-luman man ni mo mayo. Ayaw pangutan na pa, lunsa ka ban. Ugasa na ang ibay. Nawa na. Nisibat na. Gitamparos to na ako og napo kalibo. Unsa? Nabuo ka limo. Di pa manggani unta muli kay makigribansin pa. Unsa? Pero, Ako ibalita kanimo. unsa man? Adunay daw tang balita Don Tiburcio. Usa? Usa daw tang balita? Gituli si Insik Muklo. Unsa? Ang nanindag motorsiklo? Gitulis? Onior, og dakong kantidad ang nakuha sa tulisan. Gitulis? Oh, O si kinsa ang nanulis? Nior, dili ka to ang imo mga buldog. Marshal! Basin og gibanggutom ang imo mga buldog Nior maong hinungdan nga nanulis. Marshal! Nagdagkot na ko sa akong abano. Ang imong dila. Ipagawas! Nior. Oh, Nior. Wa pa mamayo ang paso, Nior. Pwes, magmatngon ka. Di ka magpatagka og litok sa mga puong nga nagda sa sanggot sa kamatayon. Nior Tiburcio. Gusto kang, ha? Kawitan na ako sa sanggot? Kanang mata mo, ha, Marshal? Ha? Kawitan di kas kamatayon? Ayaw itaw, Nior. Ayaw. Pues,
Nahalo ka man ni ay. Ayaw pagpataka ug buka sa imong baba. Oh. Pasayluwa lang ko, Nyor. Pasayluwa ko. Ayaw tanduga ang sagradong butang, Marshal. Nakasabot ka. Oo, Nyor. Pasayluwa laging taon ako. Kinsa ang nanulis. Marag dunay bagong sulbong. Dunay bagong Si sulbong. Kinsa. Kinsa ka sila. Yawa tulod. Kanindot ko na ng duwang kamotor nga niabot. Okoy, ang sakay. Sila si Atina o si Maiji. Oy, kanindot ba? Gipalitan ka mo day Atina sa mama ni Maiji. Onoy, Blackie. Kanindot god. Pero hapit sad may mamatay. Ha? Nga naman? Kay paumao pagipagsud na mo. Miabot mang mga tulisan. Unsa? Unsay? Kitulis? Onoy, Blackie, luuyas insik lagi. Away na himo. Gihatag ang halin sa iyang tindahan. Pila na tulis? 350,000, oy. Ha? Maya, DM! Dako man! May uso na sa bantulis no eh. Tamo nga. Ha? Waday ni mo masanta day Atina? Na, distansya rami gamay, oy. Ajud mi makaliho kay gipahapa man mi. Ug kinsa ang maong tulisan? Milihok na sabdi ay ang mga tulisan. Nahilo man na sila hapit tunga sa tuig. O karon na adasap. Daghan day mga tulisan diri nay. O Athena, o dili ra bagyod managana sa pagpatay silang tulison kung dili kini muhatag. Angay silang santao nay. Athena, Sumpuon ang ilang kadautan. Palit og prutas. Nadaghang na maligya og prutas di adool sa lumber ay. Palitan ako sa nanay. Ayaw taon, sir. Ayaw taon, sir. Maluwi ka. Lima ka tao. Kalit ka ng hapa. Naasul sa lumber. Ang hapa man. Dili. Tulis na sa di. Dili mahitabong pasagdan ko niya. Dili. Unsa maghahangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.